89.7 GX GPFM. Agusan Radio. Agusan Radio. A proud member of the KBP. Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pas ningi atong si Bihani sa ato ang tulumanon ang balitaryo. Lagi sa ato ng gikaingon mga kaigsunan nga atong madala sa kahanginan ang ato ang bisita nga mao ang assistant schools division superintendent din sa atong lalawigan sa Agusan del Sur. Pinaagi ni Dr. Hector Makalalag nga naa sa linya karon mga kaigsunan. Dr. Hector, mayong odto. Mayong odto sir, og sa mga tigpaminaw sa imong programa. Okay. Mayong odto. Okay. Dok, si Ed Salomone, Dok. Og naalay ka gusto ma ingon pa nato sa ato mga soaking tigpaminaw nga mahitungod sa update sa inyong buhatan. Labi na kining giingon nga dugang nga pag-abli sa mga eskwelahan dinhi sa tuang lalawigan sa Agusan del Sur, labi na sa division sa Agusan del Sur, nga ingon pa nato dugang pag-abli alang sa limited face-to-face classes. Sa akong pangutana, Dok, mga pila ka eskwelahan ang nadugang o si kanbats nga giingon? So, sa kalakaron, sir, aduna tay 123 na ka eskwelahan nga nagkandak o limited face-to-face sa entero probinsya sa Agusan del Sur. Dali ra kay ni daghan kay gipaubsan man gud nila ang katong dating criteria, no? Mm-hmm. So mas girelax nila ang mga criteria para sa ingon daghan ang maka benefit sa limited face to face. I see. So more than 123 nya naa pag yoy ongoing nag-appeal og orientation para maka-abli na pud sila sa dili madugay. I see. So, ambot ba'y pasabot, Dok, nga bisan tuod nga gipaubsan ang ingon pa nato dating nga kriteriya, pero kining tanan adunay pagtugot sa mga ginikanan o sa local government unit baka hinoon? Naa gihapon, sir. Kinahanglan gihapon ang pagtugot sa atong mga local government officials, particularly sa isa ka munisipyo, ang mayor o ang barangay captain. Og labaw sa tanan gyud ang mga ginikanan mohatag gyud sila og parents consent nga ilang paeskwelahon ang ilahang mga anak, pero so far more than 90% ang turnout sa kining mga eskwelahan nga nag-open. Almost everybody nga mga bata nagpaeskwela gyud sila mga anak, kay gani sila pamangani ang mga hagat ang mga ginikanan, no? Nga kanus aman mag face to face kay mas kapoy lagi daw ning kining module. Correct. Mas kapoy sila. So, mas okay lagi nga mag-face-to-face ang ilang mga kabatanonan. So, this is positive development. Ang amog yung target unta ang 517 schools sa entero Agusan del Sur maka-open na o limited face-to-face. Apan, dili man nato pwede lagi walang bahala ang pag-comply sa criteria. Katong gitawag nga school assessment safety katong school assessment safety tool. So ESAS katong gitawag nila. So kinahanglan gyud mo subay adto unya apilan pod ang consent sa ginikanan, mga official sa barangay o sa munisipyo. I see. Mao na ang kinahanglan proseso gyud na proseso nga pagahimuon. I see. So kining 123 ka mga eskwelahan na Dr. Hector dinhi sa atong lalawigan, dili ilang kini kay sa elementarya, apilan niini ang high school. Yes, sir. Aduna kitay 88 ka elementarya, 21 ka junior high school o 24 ka senior high school. Pero kini sila na may junior high school good o senior high school nga usa ra ka eskwelahan. I see. So mao na nga mo total lagi kini og 123 schools. I see. So gi-distribute ni siya sa elementary, junior high school o senior high school. I see. So nindot kayo ang response sa mga ginikanan o sa mga magtutudlo gihapon. Nindot kayo ang feeling nga nag-anam na gyud og kadaghan ang atong kuan so, nag-offer ni ini. So mga more than 1/4 na sa mga eskwelahan sa entero o Agusan del Sur. Almost 1/4. I see. Sa mga eskwelahan nato ang nag-offer o limited face-to-face. So kining maong nadugang Sir Hector, kining 123, gilangkuban ba ni sa tanan ng mga lungsod sa ato ang lalawigan? Yes sir, tanan, represented ni sa tanan yun. Tanan lungsod na anag yun, as of now, tanan nga lungsod sa entero probinsya
naanag yun nag-limited face-to-face. So, tanan ni distributed ni sa different municipalities in the province of Agusan del Sur. Gali na ay mga nagbago na po nang apply karon. Mm-hmm. So, basin sa sunod nga update na to ani, moabot na ni 200 kapin. At least, okay. Ubay-ubay itong nag-appeal orientation kaganiha, sir. Nag-ganihang buntag na may orientation. Mm-hmm. Sobra gatos ang nag-appeal. So, basin o makomply nila ang criteria, makadugang na po ni sa sunod nga batch sa pag-open. No? So, maayo man ang kuan sa mga magtutudlo o sa mga ginikanan. Ganahan git sila kaayo. I see. So, lauman na to, sir. Nga unta na, no? Dr. Makalalag, nga kung dili man siguro 100%, at least majority na, sobra na sa katunga ang mamahimong ablihan ng mga eskwilahan din sa tuang lalawigan sa Agusan del Sur. Samtang sa pikas pa hin, sir. Mm-hmm. Okay. Sige, sir. Kining giingon nga walay klase. Ang mga tulunghaan karon Mayo 2 hangtod sa Mayo 3. Kana mao para mahatag ang pagtagad ang atong mga katungdanan, kining atong mga magtudlo nga diha sa kawani sa Department of Education kabahin sa eleksyon. Mao ba, sir? Oo. Pinasubay sa DepEd Order number 29, mm-hmm, series of 2021, gitawag kining school calendar of activities for school year 2021 to 2022. Gideclare ning duha ka semana, mm-hmm, sa sunod semana, no, katong May 2 hangtod May 13. Mm-hmm. Nga walay klase, walay eskwela ang mga bata, pero ang mga magtutudlo padayon nga mo-report sa eskwelahan. Kaya nga nung gihimo ni siya, mm-hmm, para ni sa mga election-related activities. Kaya atong mahibaluan ang atong mga magtutudlo o mga non-teaching personnel, mm-hmm, most of them are involved in the forthcoming national elections. So, naay mga paghimoon mga meetings, mga preparations, mm-hmm, sa mga polling precinct. So, daghang maghimoon ang mga magtutudlo as well as after sa election sa Mayo 9, nagihapoy mga preparations, himuon ang mga eskwelahan, ilagihapong pag i-prepare na kung balik ang mga eskwelahan kung himong polling precincts. So, daghang mga himuon for 2 weeks. Mm-hmm. So, ang mga matutudlo mag-duty gihapon, pero ang mga estudyante, mura na himutang ni sila o break, pero padayon gihapon ang ilang mga modules sa ilang mga panimalay. Wala lay face-to-face sa mga eskwelahan. Oo. I see. Dr. Makalalag, sir, ang atuang nasod, adunay 320,000 ka mga magtutudlo ang magsilbi sa eleksyon isip mga board members sa eleksyon 2022. Dini sa itong lalawigan, sir, pilay nakagahin nga magtutudlo nga mo silbi sa eleksyon? Ato pa ning subayon, sir, kay natay exact nga data gid ana, no, kung ang mga magtutudlo nga mag-serve sa eleksyon. Dili man hinoon sila tanan, kaya atong workforce there sa Department of Education is more than 8,200, uh-huh, and counting. Kaya from time to time, naman ko'y ma-hire ng mga teaching or non-teaching personnel. Kada adlaw mag or kada buwan, mag-change na ang figure. So, ato pang ipangutana sa in-charge kung pilagyod ang mga nag-serve sa national elections, pero dili magina sila tanan. I see. Ang katong dili involved nga mga magtutudlo, they are expected gihapon nga mo-report sa eskwelahan, mm-hmm, muhimo gihapon sa ilang mga buluhaton o mutabang, labi na kung eskwelahan, himoon nga polling precincts, mutabang gihapon sila sa pag-prepare ni ini. So, daghan gid kayo yung mga preparations for this national elections. I see. So, tama ba, sir, nga gidugangan ang honoraria sa mga kinig-ugga, mga dunay mga dugang mga allowances sa ato mga magtutudlo? Compared na to, sir, sa katong niaging katong elections, mm-mm, there is a slight increase in their honorarium from the chairman to the mga members of, mm-mm, the board of election, mga nag-serve sa elections, mm-mm, as well as katong mga technicians, mga DESO in charge. So there is a slight increase. So, okay, diligid kayo dako, pero naay... Pero naay mga ingong panato pag-increase, no? Oh, naay pag-increase. Gani, matod pa nga, apil na siguro niya ni sir ang transportation allowance nila, no? O kining communication allowance. Mm. Communication, gani matod pa, doon ay giingon nga anti-COVID allowance, mga kaigsunan. So, naapod na siya, sir, na. Mm-mm. So, actually, nag-increase siya gamay
So, pero dako na gihapon na siyang tabang sa mga magtutudlo kay atong nahibaluan nga ginahatag bi, ginabuhis bi sa mga magtutudlo. Correct, correct. O sa mga non-fixing ang ilang sinabuhi during elections. Kaya anything is possible during the conduct of this election. So, ato lang ipag-ampo nga okay o orderly ang umaampot nga piniliay. I see, see. So, madawat nila kini sir, kining maong mga allowances o kaya kining mga honorary ang gingon. Paghuman sa pagsilbi nila sa eleksyon. Mao ba? Paghuman sa eleksyon, actually ang mga allowances murag na anay gipang una nga hatag sa ila. Ay. Labi na katong mga ma-assign sa Lagyo. Pero after ang full amount after the service nila sa national elections. I see. So, Dr. Makalalag sir, kining samtang sa pagkis bahin, ako na lang ni Pahimuslan, kining gipagawas nga department memorandum number 29 sa inyong buhatan. Nga kinilaging pag-ingon pa na to, pag-report na to, balik opisina sa tanan kawani sa tulunghaan. Ha? Matod pa sa uban, mao ilang kikaalmahan usab, kay lagi, matod pa, dili man pud kuno tanan, mga tulunghaan, skwilahan nga giabli na. Nga gipahigayon mangani kining uban nga mga klase sa matang sa pagtudlo, pero sila gipa-report na matod pa sa tagsa-tagsa nila ka mga tulungaan. Unsa may kakuan ni mo ani sir? Dinhi sa atong lalawigan. Tanan man ba gipa-report? Ako mahibaluan nato ang among pagpa-report sa mga magtutudlo o mga empleyado is based on katong alert level sa usa ka munisipyo. Mm-hmm. So kung alert level 1, wala na gyoy gitawag nga work from home ang mga empleyado. Mm-hmm. So katong miagi nga season katuyatang karon ba tong apuan na anay mga naanay mga munisipyo nga nag-alert level 1 like Prosperidad, Sibagat, ug Loreto. Kung wala ko na sayo. O naapay isa to nang gidugang no, Sibagat. O katong mga munisipyo wala na gid sila work from home. Pero sa mga alert level 2 na ay naagihapoy work from home ang mga magtutudlo nga isa ka adlaw sa alert level 2 pataas. So, ang among desisyon base sa alert level kay base po na sa mga guidelines sa Department of Education. So, nagbase gid mi sa mga legal basis nga among gisubayan niini sa paghatag sa ila o work from home. So, kung mo-report ba sila sa maong tulungan o dili. Pero karon nga kuan, karon nga season, karon nga panahon nga gibalik naman po ng Agusan del Sur sa alert level 2. So naanapot ang guidelines kung i-follow na to, naagya po isa kaadlaw nga work from home ang mga magtutudlo sa entero probinsya. Ah, I see. So tataw no, para sa atong naminaw karon. So balik ta karon sir kay hapit naman ang pinilaay. Pila na lang kaadlaw, 11 na lang kaadlaw. Ang ato ang ingon pa nato eleksyon ipahigayon sa mga tulunghaan. Ang ako pangutana sir, unsa kaandam na ang ato ang mga rooms karon? Sa matag lugar nga diin ipahigayon ang pagbutar. I think nami enough nga time sir. Thank you for this no. Nami enough nga time nga i-prepare gyud ang mga kuan polling precincts. Actually, anda man gyud kayo ang eskwelahan anytime. Kay gani kung imuon siya nga evacuation center, anda man kayo pirmi kung naay mga kalamidad o unsa pa nga mga kinanglanon sa tibuok community o sahay na ganito yung time nga ang mga eskwelahan nahimong isolation center sa COVID-19. So all around magiging eskwelahan kung unsay kinanglanon sa community. So niining umaabot nga pinili ay andam na gid kaayo May. Yan, ang tagaan pa gid may panahon gid kay wala may klase lagi sa katong May 2. Mm-hmm. So walay mga bata ana, walay mo ana sa katong labi na tong nag-conduct nag face to face. I-suspend sa ang face-to-face, magkuan sa sila, mag-modular sa sila. Mm-hmm. So, naagid ni enough nga time nga mas andamon pagyot ang mga tulunghaan. So, in overall, andam kayo ang mga tulunghaan na to para himoong polling precinct. I see. So, maayo kayo na, no? Sa para sa ato usab nga kining mga igsoon nga mo butar, no? So, Dr. Hector Makalalag, sir, salamat kayo sa imong pag-ingon pa nato, paghahin og panahon sa atong imbitasyon nga ikaw madala sa kahanginan karon. Og gawas pa niya, sir. Oh, napabay nalimtan nato nga mako, napakay gusto ipaabot
sa atong naminaw karon, labi na sa atong mga magtutudlo. Ah, sa mga magtutudlo sa Agusan del Sur, i-remind lang mo na po, no, mga magtutudlo. Nga natay Dipid Order number 48, Series of 2018. Ang title ani is Prohibition of Electioneering and Partisan Political Activity. So daghan isip mga kawani sa gobyerno, daghan tay mga limitasyon, especially sa about aning partisan political activity. Kay ako namatikdan, dagha mga maestra, mga maestro, na magsigig comment sa Facebook, kung about magsigig pahinaway ni atong mga politiko. So naamurang na sila yung mga gipang-endorse ng mga kandidato, palihog. Likaya nato na, kaya na yung mga sanctions nga ihatag sa ato, pag ato ng pagabuhaton, no? So, as government employees, we are expected to be non-partisan. So, likaya nato, dili nato himuon nga makadaot sa ato ng eleksyon, nga ang atong mga relasyon sa atong mga isigkaingon, mga guba tungod aning eleksyon. Pabilin ta, nga maayo sa atong mga sinultian sa Facebook, kay daghan mga kuano dili lang mga maestra uban pod nga government employees, kalimot sila nga dapat as government employees we should remain non-partisan, pero dili man malikayan nga natay suportahan sa ato na nang kaugalingon, dili na natay pasundayag dito sa kadaghanan kay kita mga non-partisan employees diri sa atong panggabhanan. So, maura to sir, daghang salamat sa paghatag sa ako ug higayon. Okay, daghang salamat mga kaigsunan si Dr. Hector Makalalag, ang Assistant Schools Division Superintendent dinhi sa Lalawigan sa Agusan del Sur. Salamat, Doc. Salamat kayo.